Sa SM Youth, may bayad sa SM Youth. SM. Patumatong standing nga po, Andre sa gilid. Standing available. Wati ka palit sila bang on ka. Di ba ito siya mo magkanta? Problema ka ba? Tamo kasi ni tao. Jesus. Sila ni ang VIP na na meet and greet na nila. Jesus. Lab lang hindi mo yung mga utod. Gani ako, di ko ako nimo. Oh? Gamay mo ng kumo ni pare. Mari. Tulad to sila, siya, si Ninyo, kung si Dennis. Ay gakoy, aplis mo kabuang. Sa 1.5 ba? Lim. Agay. Maluya kita ko limoy. Yagay. Kabantay ka, tundiri ka lahat. Sinin nyo lang gani ang additional sa 215, ikaw man. Taro nga Ay gina man ang mga atong last nga kwanin nga mga bill. O tanawa pa, 1.5 na additional siya lang, bisan ka ni diri siya lang pa additional kay. Tuo man sila nga gipabayad na mo sininyo diri. Yabot.